Ayan mga idol for today's video tabi. Nako, binisita mi ngunyan si Idol Jernan. Ayan, naglukad si Idol Jernan. Siyempre si Kuya Butabi, nagtabang, uyug-uyugon mo. Grabing urag ni Kuya But talaga. Iyan tabi ang pigsasabing pagtabang. Bako pagtabang. Uyug-uyugon mo Ngunyan tabi, nagtabang si Kuya But. May video. May video. Uyug-uyugon mo Aday man talaga nagtabang si Kuya But. Tatao man da siya. Aber daw niya ako. Aber daw niya ako kung tunay talagang tatao ka maghukal. Uyug-uyugon mo Para may sabay tabing kunyan. Uro abir daw. Uyugon mo Ayan tabi si Idol Jernan. Ini tabi ang buhay milig di mga idol sa bulod. Naglulukad kami. Nagtitinda kisira. Nagtindang sira. Nako kung ano-ano tabi. Nanlulubi-lubi. Ipapabakal tabi doon sa mga kataraneng. Sa mga nag-aarage. May ganada sa natabi maghapon. Uyug-uyugon mo Ayan na. Marami na. Nako. Maurag ba talaga si Kuya But maghukal? Uyug-uyugon mo May mga pasabad-sabad pang naarama. Dawa nga ni, ano, ipaukal mo si Kuya. Kaya. Grabe naman talaga. Ayan. Dit man sana ni mga idol na piglukad ni Idol Jernan. Pambakal man sana dahil niya ki bagas, nahiling mo yan. Yeah. Grabe tabi ang pagingawakan aking ini talaga. Kaya mga rin. Tatabangan mi man ini mga idol. Saro man ini sa tuyang solid na followers nagsusuporta sa tuya firme. Nakaw talaga. Okay, good luck sa imo boy and God bless sa imo at sa bilog mong pamilya. Ayan. Ugutom talaga si Kuya But mga idol Uyug-uyugon mo Si Kuya Col, day ako maluya ako kan mag-ano. Uyug-uyugon mo grabe. Partida paan? Suro sa ibang? Uyug-uyugon mo grabe talaga. Wala pa sa naday pa sa totoo. Uyug-uyugon mo Pero masapig kulog ang kamo. Para ako dahil manugaling ako kanta tao. Muya ko. Kasi nga man daw. Muya ko man daw. Balong ko man daw. Bako ini arog sa imong kudkudan Bako ang arog sa imong kudkudan. Ako man daw. Sige daw. Testing nga daw. Ako man sa imong may video. Oh no! Ano nga? Bako arog ka Awa daw. Kalon talaga yun Kalon. Jesus Maria. Ay, mang kainan nga. Unan mo ya ako sumay nga. Araw kay niyo nga. Ay nga. May ligong kaman sa nga. Ni na. Baliktad. Dahil man araw nga ni ako kay niyo ano. Nalindunan mga idol. Open the window. Yan tabi nangyari sungit ko ni Kuya ko. Kaya nagkawara sa pagluka. Sige. Pursa do. Grabe na aman. Huwag ipagaw, nahukal ko na. Yugo-yugo, yan tabi ang pigasabi. Pigagamitan ko tabang mga secret technique. Huli pa, another one. Sige. Maluwas na. Maluwas na? Maluwas na suyon Napiguhukal ka. Ulo kong si Pogay, ka talaga Pogay. Ulo kong si Kuya Col talaga. Shout out Rilio. Nakay ka talaga Rilio. Surugin naman ako Rilio nga ni. Ano tabang nga ka? Nadidipisirin. Uyug-uyugon mo. Grabe ang sakripisyo talaga dito sa kinaban na ini Diyos ko Lord. Pero pigigibuta ang tama, mabuhay siya. Yan, siyempre tabi. Shout out tabi kay Idol Jernan. Ayan. Nag-ibos na kita mga idol. Nasa Diyos ang awa, tatabagan kita ni Lord. Ayan. Nasa tao ang gawa. Yes, si Kuya But. Naugutan talaga si Kuya But mga idol. Ayan, mahagan man kami kanayong kibagol. Yan. Siyempre. Sa mapiling mi tabi sa naman tao. Ayan. Yung purpose. Ayan, maraming salamat. And God bless po sa inyo ka, boss.